Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong ablihan ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 30 hangtod sa 44. And once again, akong gi-greet ang akong lulo nga 93 years old, si Lolo Isabelo Laure sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Mark chapter 6 verse 30 to 44. Ang giingon dinhi, namalik ang mga apostoles kang Hesus ug gisugilon nila kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kayo ang mga tawo nga nagpuli-pulig pangabot ug panlakaw. Tungod niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa mingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog diutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan dayon sila. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod nanagan paingon sa dapit nga adtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an ug nauna pagani sila pag-abot didto. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya ang dakong panon sa katawhan. Naluoy kaayo siya kanila, kay sama man sila sa mga karniro nga walay magbalantay. Gitudluan niya sila og daghang mga butang. Sa pagkahapon na giduol siya sa iyang mga tinun-an og giingnan. Hapon na kaayo karon og awaaw kining dapita. Busa paadtua ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay aron makapalit silag makaon. Apan mitubag si Jesus, kamuy mo pakaon kanila. Ug unya nangutana sila, papaliton ba kami nimo og pagkaon nga bali og mga 2 ka gatos ka denaryo aron ipakaon kanila? Ug miingon si Jesus kanila, susihan ninyo kung pila ka buok pan ang inyong dala. Sa nasayra na nila kini, miingon sila kaniya 5 ka pan ug 2 ka isda. Unya gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga sultihan ang mga tawo nga magpundok-pundok ug maglingkod sa lunhawng mga sagbot. Busa nagpundok-pundok ang mga tawo ug naglingkod sa tig 1 ka gatos ug sa tinag 50. Ug gikuha ni Jesus ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya iyang gipikas-pikas ang mga pan ug gihatag sa iyang mga tinun-an aron iapod-apod ngadto sa mga tawo. Iya usab nga gibahin-bahin ang mga isda alang kanilang tanan. Nangaon ug nangabusog ang tanan ug ang nasalin sa pan ug sa isda gihipos sa mga tinun-an ug nakapuno kinig napulog 2 ka bukag. Sa tanan nga nangaon sa pan 5,000 ang mga lalaki. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Now niadtong miaging semana atong nakita ang kamatayon ni Juan Bautista. Sa bersikulo 29 sa Mark chapter 6, atong nakita nga ang mga disipulo ni Juan Bautista ilang gikuha ang lawas ni Juan Bautista ug gilubong ug ilang gisumbong ang panghitabo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug dugang pa mga kaigsuonan, ang mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo miabot usab og ilang gitaho kang Hesus ang dagan sa ilang pagpangwali.
si Jesus ug ang iyang mga disipulo miadto sa lugar nga awaaw gumikan kay nanginahanglan sila og kapahulayan. Apan sa atong teksto nga gibasa wa pagani kuno sila miabot sa lugar nga ilang adtuan, giunhan na sila sa baga kaayong mga katawhan. Ang giingon sa bersikulo 33 hangtod sa 44, gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga lalaki, wala pay labot ang mga babae ug mga batang gagmay. Ug kini nga milagro sa pagpakaon ni Jesus sa 5,000 ka mga lalaki, mga more or less 10,000 to kapin mga kaigsuunan, gi-record kini ni Matthew, ni Mark, ni Luke ug ni John. So pipila kini ka mga milagro nga gi-record sa upat ka ebanghelista. Busa ato kining hatagan sa atong atensyon mga kaigsuunan. Ang kabantog ni Jesus mikuyanap ni adtong dapita. Gibayaw sa atong buhi nga Dios ang iyang anak nga si Hesukristo, and multitudes of people were coming to him. Mo kini gi-describe sa atong teksto. Ilang gisundan ang atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa og layo kayo kini nga biyahe, walay mga tindahan nga kapalitan og pagkaon didto, pero madasigon sila nga misunod sa atong Ginoong Hesukristo. At I tell you, my dear friends, mga unbelievers kini, dili kini magtutuo. Sumala pa sa taho sa ubang bahin sa kasulatan. Ug pila ka mga Christians karon no, ang musakripisyo alang sa pag-adto sa simbahan, bisan pa og danlog kaayo kay tingulan ang atong naso, daghan kayong mga lugar nga danlog kaayo kung tingulan, musakripisyo bakaha ang mga katawhan sa Dios no, alang lang sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Sa adlawng Domingo, bisan pa og ulan kaayo, bisan pa og dunay gibati nga sakit-sakit sa ulo or gisip-on o giubo, dili man ang ilong mo lakaw padulong sa simbahan, kining mga tawhana dili kini magtutuo, pero they were so eager to follow the Lord Jesus Christ. Ug mo kini atong pamalandungan ning takna sa kahaponon. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, the unbelieving majority. Daghan kayo, baga kayo ang mga katawhan nga misunod kang Hesus, pero majority sa ila nagpabilin nga dili magtutuo. Ikaduha, the great compassion of Christ, ang kaluoy sa atong buhi nga Dios. Ikatulo, the harmony of the sovereign working of God. Ato kining ipasabot po niya, magampo una kita. O Dios, aniya kami sa pagpamalandong sa imong pulong. Ug kami nagpaubos sa imong atubangan, gumikan kay kun dili nimo ablihan ang among kasing-kasing huna-huna, dili gyud namo masayran ug masabtan ang imong pulong. Tabangi kami o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. The unbelieving majority. Now, sumala sa ako ng gikaingon, bisan pa og baga kayo ang mga katawhan nga misunod sa atong Ginoong Hesukristo aron sa pagpamati kaniya, majority of them nagpabilin sa ilang pagkadili matinuuhon. Ang balaang kasulatan nagaingon kanato nga 5,000 sa mga gipakaon ni Kristo mga kalalakihan, wala pay labot ang mga kababaihan ug mga batang gagmay. Matthew chapter 14 verse 21, 5,000 ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaon, walay labot ang mga babayi ug mga bata. And this means nga more or less adunay 10,000 ka mga tawo nga gipakaon sa atong Ginoong Hesukristo at this time. Ug misunod sila kang Jesus nga aduna gayoy kadasig mga kaigsuunan. And they came in spite of the inconvenience. Awaaw nga lugar, layo pagayod kaayo sa nga tanan, walay tindahan nga mapalitan nila sa ilang pagkaon. And yet, majority of them mutalikod sa atong Ginoong Hesukristo, uban ang ilang kasing-kasing nga nagpabiling gahi ug dili matinuuhon. Ngano man nga eager kayo sila nga musunod sa atong Ginoong Hesukristo, bisan pag ang ilang kasing-kasing bantok, gumikan kay ang estado ni Kristo murag artista. Murag artista nga bisag asa mo adto, curious ang mga tawo nga mutan-aw kung unsa ang dagway ni anang artista. Buka na nahitabo ni Jesus, gumikan kay misikat na kaayo siya, ang iyang pangalan na bantog, daghang mga tawo nga curious, excited lamang sa kabaga nga panon sa mga katawhan. They are excited and that was why they followed the Lord Jesus Christ.
Ug aduna usay giingon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 2 nga miduol sila kang Hesus, misunod sila kang Hesus, gumikan kay aduna sila'y mga panginahanglanon. John chapter 6 verse 2, misunod kaniya ang daghan kaayong tawo kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. So aduna sila'y balatian, buot nilang maayo, busa misunod sila sa atong Ginoong Hesukristo. Matthew chapter 14 verse 14, mikawas si Jesus sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tawo, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo nila ang ilang mga masakiton. So mupod ni reason sa uban nganong misunod sila sa atong Ginoong Hesukristo. Now adunay mga tawo nga misunod kang Hesus, gumikan kay nahibulong lang sila sa pamaagi sa pagtudlo ni Jesus nga sahi. Kakaiba kung sa Tagalog pa, dili pareho sa mga Pariseo ug mga iskriba nga tinudloan nga dukaon sila. Gumikan kay walay autoridad nga pagtudlo. So, na-impress lang sila sa tinudloan ni Jesus muna nga misunod sila kang Jesus. Marcos kapitulo 6 bersikulo 2. Ang gingon dinhi, niya nang adlawng ipagpahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tawo. Daghan ang mga tao didto sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikaton ni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Ug giunsa man niya paghimog mga milagro. You see? Marcos kapitulo 6 bersikulo 34, sa pagkawas ni Jesus sa sakayan nakita niya ang dakong panon sa katawhan. Naluoy kaayo siya kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Gitudluan niya sila og daghang mga butang. Now later, kining mga tawhana misunod kang Jesus, gumikan kay nakakaon sila sa pan ug nangabusog. Wala sila misunod kang Jesus, gumikan kay tinuod silang magtotoo. Misunod sila kang Jesus, gumikan kay nakakaon sila sa pan ug isda ug nangabusog. Juan kapitulo 6 bersikulo 26, ang giingon ni Jesus, si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog. So later gi-expose ni Kristo ang pagkataphaw sa ilang rason sa pagsunod kang Jesus. Dili kay tinuod silang magtotoo, kundili gumikan kay duna sila'y nadawat nga benepisyo ug daghang mga tawo nga misunod lamang kang Kristo gumikan kay dunay benepisyo nga ilang nakita. Gusto nilang mapanalanginan sa ilang negosyo, gusto nilang mulambo ang ilang panginabuhi, mo nga miduol sila kang Kristo. So ang pagtan-aw nila kang Kristo murag Santa Claus. Adunay mga tawo nga ingon ana, mga kaigsunan. Wala gayud miduol kang Kristo, gumikan kay gitandog sila sa kamatuoran nga sila makasasala ug dili sila makaluwas sa ilang kaugalingon ug si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala. Wala na nila masabdi. Ang ilang rason sa pagduol kang Jesus, alang lang sa balatian nila, gusto nilang maayo, ug alang sa pagtagbo sa ilang mga gikinahanglan, ug pagsulbad sa ilang mga problema sa kinabuhi. Daghan kayong mga tao nga ingon ini ang rason sa pagduol kang Jesus. Dili maihap, ug kung mapakya sila sa ilang tuyo sa pagduol kang Jesus, mutalikod ra pud sila kang Jesus. Mo kini nahitabo nining mga tawhana, they would forsake him. John chapter 6 verse 65. Giangkon nila nga tinun-an sila ni Kristo, pero sa nadunggan na nila ang bugat nga mga pagtulun-an ni Kristo, wala na sila mipadayon sa pagsunod kang Kristo. Hinaot higala nga ikaw tinuod nga magtotoo, nga taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi, magpabilin gihapon ikaw sa atong buhi nga Dios, gumikan kay imong nadawat ang tinuod nga grasya sa kaluwasan nga gikan sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. Ikaduhang punto sa atong pagpamalandong, ang dakong kaluoy sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong kalag mao ang mahinungdanon kaayo sa nga tanan. Kay mao kini ang muatubang sa Dios sa paghukom. Apan ang atong Ginoo wala gihapon nagpasagad sa atong mga pisikal nga gikinahanglan. Giayo sa Dios ang daghan kaayong mga balatian, niadtong nangabudlay siya dinhi sa kalibutan. Concern usab ang Dios kung unsa ang kanon niadtong mga tawhana. Kay wala pa sila'y kaon. Gutom na kayo sila, hapon na.
nag-ilog na ang kalandag ug kangit-ngit tingali. Ug sa ubang bahin sa kasulatan niadtong namatay si Lazarus, unya nagbangutan ang duha ka igsoong babae ni Lazarus. Mihilak si Jesus. John chapter 11 verse 35. So si Jesus adunay kahangawa, adunay simpatiya bisan pa sa atong temporal ug physical nga panginahanglanon. O gi-provide sa Ginoo ang ilang pagkaon sa matag adlaw. In fact, sa gitudlo ni Jesus nga pag-ampo kanato, usa sa sentence dito, give us this day our daily bread. Ihatag kanamo ang among kalanon sa matag adlaw. Dili day sipyat nga mangayo kita sa Ginoo sa atong mga gikinahanglan sa matag adlaw, gumikan kay ang Dios nagahatag usab kanato niini. Pero dili kana moy utlanan, dili kana moy ultimate nga rason sa atong pagduol sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay whether we like it or not, doon na gayoy mga panahon sa kapitos ug balatian nga moabot sa atong kinabuhi ug mamatay ra gihapon kita sa balatian. Karon, unsa man mutalikod kita sa Ginoo kung ang atong balatian dili na maayo? Kung kana ra mo imong rason sa pagduol kang Hesus, mutalikod gayud ikaw. Pero kung ang rason sa pagduol nimo kang Hesus, gumikan kay nasabtan nimo nga si Kristo lamang ang kaluwasan, ikaw makasasala og dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, naa lamang kang Kristo ang pulong sa kinabuhing dayon. Bisan pag-unsay mahitabo niining kalibutana, dili gayud ikaw mutalikod sa atong Ginoong Hesukristo. Pero niining kapituluhan, nakita nato nga ang Dios aduna usab siya'y kaluoy alang sa panginahanglanon sa mga katawhan. In fact, ang mga disciples gusto na nilang papaulion ang mga tawo. Gumikan kay nagtuo usab ang mga disciples nga gigutom na sila unya, hapon na. So unsay mahitabo nila? Pero ang atong Ginoo nagaingon nga dili. Pakan na sila ug nalibog ang mga disciples ni Jesus ug asa man tagikag pagkaon nga ipakaon kanila o ipakaon niining mga tawhana. Si Kristo adunay dakong kaluoy. Dili niya balibaran ang bisag kinsang makasasala nga modangop kaniya. In fact, gi-welcome gyud sa Ginoo ang bisag kinsa or si bisan kinsa nga moduol kaniya. Matthew 11:28, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Higala unsa man ang imong gipas-an karon, duol kang Kristo. Pero kanang imong gipas-an nga problema sa kwarta ug balatian, wala ra kana ka kumingking sa tinuod nimo nga kabugaton nga mao ang imong sala. Atubangan sa Dios ikaw makasasala, nahailalom ikaw sa tunglo. Kung dili masulbad ka ng problema nimo sa sala, bisan pag ang problema nimo sa kwarta ug balatian masulbad sa tibuok nimong kinabuhi. Kung ang problema nimo sa sala dili masulbad, mas maayo na lang nga wala ka ipakatawo ni ining kalibutana. What profit is it for a man to gain the whole world and lose his own soul? Timan-i kana higala. Pero ang atong buhi nga Dios aduna gihapoy kahangawa sa atong temporal nga panginahanglanon. That leads us to our third point. The harmony of the sovereign working of God. Lisod-lisod kini nga punto mga kaigsuonan. Busa nang hinaot ako nga inyong i-focus ang inyong igdulungog niini nga pagtulunan. Ang Dios usually nagapanglihok pinaagi sa paggamit niya sa iyang gi-appoint nga instrumento sa iyang pagpanglihok. Usbon ko, pwede biyang mulihok ang Ginoo, mutrabaho, ug bisag unsa iyang buhaton, mahimo niya ang iyang pagabuhaton, pero iyang gipili nga magapanglihok siya pinaagi sa iyang appointed nga means. God can do anything. Niadtong si Elias nanginahanglan og pagkaon, gisugo niya ang uwak. Bisan pag walay tawo nga instrumento, gisugo niya ang uwak sa paghatod sa pagkaon, makahimo ang Dios. Bisag unsay iyang buhaton. Niadtong ang mga tawo nahimong garbuso ug gusto kunong magtukod og turi nga musangko sa langit, milihok ang Ginoo, iyang gilibog ang ilang mga pinulungan muna nga wa na sila nagkasinabot ug wala napadayon ang pagtukod sa turi. God can do anything, but most of the time gigamit gyud sa Ginoo ang instrumento niya nga mga katawhan aron matuman niya ang iyang kabubuton.
ang giingon sa Ginoo. Hatagi silang pagkaon. Ug ang iyang mga tinunan mireklamo, Lord, asa maintaon mi og pagkaon? 200 dinari ang kantidad, kulang pagani na aron ipalit og pagkaon. Ang Ginoo pwede unta nga mag magic ang Ginoo, abracadabra, dunay pagkaon, pak, automatic migawas ang pagkaon. Pero wala ka na buhata sa atong buhi nga Dios. Aduna siya instrumento, ang giingon sa Ginoo. Sige, aduna bay pan ug isda dinhi. Pila man ka pagkaon, existing nga pagkaon. So duna siya instrumento nga gigamit. Supernatural ang gibuhat sa Ginoo. Pero wala siya mibuhat og milagro diretso. Duna gyud siya instrumento nga gigamit. Dunay bata nga dunay balon nga pan ug isda ug mao katoy gipadaghan sa atong buhi nga Dios. Ang kwarta nga gikinahanglan sa mga tinun-an sa Ginoo. That proves nga mabuhat gyud ni Kristo ang iyang gustong buhaton. Gisugo ra niya si Pedro nga ipaadto ang isda ug pagbuka sa isda sa iyang baba adunay kwarta didto nga nakita. But most of the time God used instruments in doing His will. And unsa may instrumento sa Ginoo sa atong kaluwasan, gigamit niya ang instrumento sa pagwali sa pulong sa Ginoo, the preaching of the gospel. Unsa may instrumento sa Ginoo nga iyang gigamit aron motubo ang atong pagtuo, malig-on, gigamit niya ang mga pagsulay, mga problema. Busa dili kita mo reklamo kung dunay mga problema nga mudangat sa atong kinabuhi gumikan kay instrumento kana sa Ginoo. Unsa pay gibuhat sa Ginoo, gigamit nga instrumento aron malig-on ang iglesia. Gigamit niya ang mga pastor aron sa paglig-on sa iglesia pinaagi sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Adunay instrumento gyud ang Ginoo nga pagagamiton. Busa higala, kung ikaw alagad sa Ginoo or magtutuo sa Ginoo, ayaw hunahunaa nga magpabilin kang dekorasyon sa simbahan. Posible nga ikaw gamiton usab sa Ginoo nga instrumento aron mailhan sa mga katawhan ang atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. Don't think too much about yourself. Of course, God knows your problem. But think also about others. Gumikan kay posible nga gamiton ikaw sa Dios nga instrumento aron mapanalanginan usab ang uban. Ang imong mga pag-ampo alang sa uban, posible nga kana ang gamiton sa Dios aron masulbad ang ilang problema ug labaw sa tanan, posibleng gamiton sa Ginoo ang imong pag-ampo aron maluwas ang ilang kalag. Busa, ang tanang nahitabo sa atong kinabuhi ayaw intawon pagreklamo. Gumikan kay walay aksidente ni ining kalibutana. Dunay tumong ang Dios ni ining tanan. Instrumento sa Ginoo kining tanan alang sa atong kaayuhan. Timan-i kana higala. Mudangat na kita sa mga aplikasyon, mga kaigsunan. Adunay kaluoy ang Dios alang sa atong mga panginahanglanon, aduna siya kahangawa. Iyang gitagbo ang atong panginahanglanon sa matag adlaw. Apan ang Dios dili siya luxurious o capricious. Kay kun atong tanawon, unsa may kahimtang ni adtong mga tawo nga iyang gipakaon, gipalingkod niya sa sagbot. Kauban nila si Kristo nga hari sa tanang mga hari o Dios sa tanang mga Dios. Pero wala sila'y lingkuranan, wala sila'y lamisa, naglingkod lang sila sa mga sagbot. Muna nga dili tinuod ha nga kung ikaw Kristohanon, nagsaad ang Ginoo nga makakutse ka, mulambo ang imong negosyo, mahimo kang dato, muna'y gitudlo sa mga charismatics, muna'y gitudlo sa mga Pentecostals, mga prosperity theologians, mga prosperity preachers, nga kung ikaw naa kang Kristo, mudato ka, mahimo kang milyonaryo. Unsa? Kauban na nila si Kristo ang hari sa tanang mga hari, pero unsa ilang gilingkuran, sagbot. Wala gani wine, wala gani coke, walay ilimnon, walay bino nga paris ni adtong pan og isda. Of course, gabalon po tingalig tubig katong mga tawhana, pero kauban na nila ang hari, but their food was very ordinary. Unya, wala sila'y baso, wala sila'y mga kutsara sa laktod nga pagkaistorya, gakinamot sila, mga kaigsunan. Walay plato. They ate with their
fingers. Nganong ako kining gi-emphasize? Gumikan kay daghang mga charismatics nga nagtudlo karon nga kung ikaw Kristohanon, kabubuton sa Ginoo nga mudato kaayo ka, mahimo kang hari, mahimo kang prinsipe with all of the goods nga gikinahanglan nato nining kalibutan. No. Kining mga butanga mo kini gitinguha sa mga pagano, pero ang Ginoo nagaingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you as well. Ug nakita nato niining puntuha mga kaigsuonan, usa sa mga aplikasyon nga ang Ginoo walay imposible kaniya. Ang mga disciples ni Jesus Christ mireklamo, asa man migikan og ipakaon. Pero ang giingon sa Ginoo, salig lang kamo. Mao kini akong gipamulong, pakana ang mga tawo sa atong pagpangwali sa ebanghelyo. Dili nato gigunitan ang kasing-kasing sa mga tawo. Wala tay gahom sa paggalong sa kasing-kasing sa mga tawo. Basta muwali lang kita. Mo bat-bat lang ta sa pulong sa Ginoo, mo sabwag lang ta sa pulong sa Ginoo. Ang resulta ni ana, ang Ginoo na ang bahala. Basta magpagamit kita ingon nga instrumento. Dili ta magbuot-buot. Ang mga disciples gusto nilang papaulion ang mga tao kay nakita nila nga gigutom ng mga tao, pero lahi ang pamaagi sa Ginoo. Now, daghang mga pastors nga daghan kay mga gimmick sa simbahan. Magpa-concert, adunay mga outing kanunay, adunay mga pakulo, mga enjoyment sa church para lang ang mga tao moduol, ma-attracted sa simbahan. That's not the appointed means of God in calling sinners. Ang giingon sa Ginoo, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Ang pagtuo mo resulta pinaagi sa pagpamati o pagpamati sa pulong sa Dios. Mao nga ang church, kung gusto natong mutubo ang atong iglesia, magmakugi lang kita sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Iwali nato ang pulong sa Ginoo, magampo kita kanunay, ang Dios na ang bahala sa bunga sa atong pagpangabudlay. Ug adunay saad ang Dios nga ang atong mga pagpangabudlay dili gayod makawang. Ang pulong sa Ginoo dili mo balik kaniya sa kakawangan lamang. Busa muwali lang kita kanunay, musabwag ta sa pulong sa Ginoo ug musalig kita nga ang Dios na ang bahala sa bunga niini. Isip testimonyo mga kaigsuonan, gipatubo sa Dios ang atong simbahan. Daghan siyag mga kalag nga gipadala, gidugang sa membership sa church. Kay ngano, ang iglesia sa Dios nahimong magmapugihon sa pagbuwali sa pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan sulod sa pipila na ka mga katuigan. And this should encourage the pastors to continue to be diligent in proclaiming the gospel to people. Ug alang sa mga higala nato nga hangtod karon nagpabiling gahi sa ilang kasing-kasing ug dili matinuuhon, higala bisan pa og nadato na kaayo ikaw, bisan pag nadawat nimo sa Ginoo ang tanang mga material nga imong gikinahanglan, nadawat usab nimo ang pagpangwali sa pulong sa Ginoo, nadunggan nimo, kung magpabiling gahi ang imong kasing-kasing, adunay warning ang Ginoo sa imoa. Mas maluoy pa kuno siya sa mga taga-Sodoma o Gomora kay kanimo nga nasayod sa kamatuoran apan nagpagbiling gahi. Hinaot higala nga dili ka magmagahi sa imong kasing-kasing ug una-una. Makasasala ikaw, talikdi ang imong sala, hinulsuli ang imong sala, duol kang Kristo, gumikan kay bisag unsa ka itom sa imong sala, mahimo kining papution sa Ginoo basta musalig ikaw kaniya. Ang giingon sa Biblia, kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. The good news is gipaagas ni Kristo ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo ug igo na kadto alang sa pagbayad sa tanang silot sa imong sala. Kung ikaw maghinulsol ug budangop kang Kristo, dili kaniya balibaran, luwason kaniya, luwason hangtod sa kahangturan. Buhata kini karon kay basin ug unya ulahin na ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon ug among gipangayo ang bunga niini o Dios. Hinaot nga imong gitandog ang kasing-kasing sa mga katawhan. Ug nagtuo kami nga matinud-anon ikaw sa imong saad mo nga magpadayon lang kami sa pagwali. Ang bunga niini anaa lamang kanimo. Imo kining i-grant sa imong mga katawhan
isip pagpasidungog sa saad nimo sa imong pulong o Dios. And this we pray in Jesus' name. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.